Hello mga kababayan, ako dito si Wagnit Gabongi og nagbabalita sa News Kulkog Corporation. Okay, dito karon sa sitio Kulkog Barangay Kulitog. Kay Usa ni Cellphone TV. Yan sikat ng ko. o kani Ni. di na imuha ako ana para report dali. Ya lakaw dito ay kanta dali. Og na di ko sa sitio Kulkog Barangay Kulitog kay na ditong usa ka aswan di. Ay pangurat god. Sa o dali ko sa sitio Kulkog Barangay Kulitog kay nato gipadungdong diri nga usa ka aswang nga sexy gatod siyang pangitaon kay atong interviewon kay kuan sa amin kuan ano ta sige panamo uya saki napay manguan sa atong report og ato ipadayon og ato siyang pangitaon kay sa yasa kay mga kababayan natay usa ka tawo nga nalibang aton siyang interviewon na Noy kanang kamusta naman ang aswang diri sa inyong baryo Sa akong pamati, yataki to siya sa kugmo. ngano giatake mo siya sa kugma noy Ipaak mo to sa iringgon. Napaguman, giswap test siya. swab test Giswap test siya. Ang di siya swap test nga. Sige siya kupad-upad. Kuha siya dalay quarantine pass. Napaguman, gikuhan siya, gi-quarantine siya 15 days. mga kababayan kanang ang aswang diri sa sityo Kulkog Barangay Kulitog kay giswab test paday pong panik si pangalan mo Ko? si pangalan mo Wa di ko kabalo na limot ko na. pong pani kaning nalibang diri nga Dito sa among bungbong. nga ang aswang daw sa ilang baryo kay giswab test nya siyempre lupad-lupad o si quarantine pass o mauna gi quarantine siya 15 days o kanang salamat kay Noy kay ikari nakita na ko diri nga nalibang og naka-interview pa jud ko nimo nga ikay nakibaw sa aswang salamat kay Noy ha na may babae dito la ako na interviewon be Ini madam Saman? pwede ti ka i-interview Pwede ka ayo, uy. kanang natakoy pangutanan niyo ba? Basta yung pangutana, good. Kanang kamusta ang kanang aswang diri sa inyong baryo? Actually, ako tong aswang diri. Uman karon nakapwede na jud ko nakalaglaat na jud ko diri kay tungod na anak ko'y quarantine pa so man giswab tisad ko o gikuan pa jud ko gi-quarantine ko 15 days. Nya. Usa may sura nimong bagbag madam, napkin o pante. Asud ani gud niya mga pagwapa. Kapag gwapa, Oh. ngano mo gyud ka gwapa? Alang-alang wa man sa ko ni gamit ani Ama o Jesus, ito magtuhod nimo madam. Oy, mura man nagtakway. Ala uy hinapagaynawayon pud ni mo interview uy. Aw kanang sani kanang kumusta naman ang katong pinaakan sa iring? Ha? Actually naayo na pero na diri gipaak akong kiting. Oh, gipake mo kiting. Mm. Nya okay ra. Oh, okay raman siya. Nya karong gabi eh. Musa man ka? Mangita rin niya po kog lucky. Pwede ikaw pangita. Hi mga guys. Og ari na sa data ron sa shoutout time. Motion. Shoutout ko ni Jisami Kapono. Salamat sa pag-support sa among channel. Salamat kayo. Og sa akong iyaan nga si Crisilda Romares. Naani siya nagtinda sa Balamban. Kung pwede ra pud mo palit niya mga prutas kay mga presko kini mga prutas diha sa Balamban. Og shoutout pud ko ni Miplor Kanyiti Mamak. Og sa akong magwa nga si Altia Blaze Gador Abillanosa, amping da sa gawas nang. Og shoutout pud ko ni Brix Mayormita, amping da gaw sa imong trabaho da sa Swiltrisan gaw. Og shoutout pud ko ni Ri Galingling, amping da te Ate Silin. Amping jate. Og shoutout pud ko ni Ate Mian Ripaso, amping pud ate. Og shoutout ko ni Regine Ligarin. Og shoutout pud ko siyang mga pamilya Mayormita family. Salamat sa inyong pagsuporta Shoutout ko. sa taga-Badyan diha. Og shoutout pud ko ni Carmelito Idoloberio ni Kuya Junjun.
Salamat ya sa pagtan-aw dia ya. Salamat sa pagsuporta ya. Boss. Og- Amping ka diya sa kuwan. Shout out po ko ni Junalyn Bailosis, taga kuan ni siya, taga Luray. Salamat sa pagsuporta. Suporta. Og shout out po ko ni Ati Tisami Caniedo Aler. Salamat sa pagsuporta di ate og amping mo da basic. Og shout out po ko ni Silin Lugay Elimino. Salamat sa pagsuporta. Og shout out po ko sa akong amigo nga si Brian Onogal. Amping dia Brad sa imong pag ride siya Brad. So dyan. Kanang napudi ko i-shout out daya akong mga amigo sa una sa high school si Kyle Paxley og kato akong suod kay nga amigo si kanang si Janry Di Gracia nga tuwa sa nagpuyo sa kanang Marcila? sa Marcila og sa ako sang katong amigo sa nako usa si Kirby James Alquisa nga nagpuyo sa to nga shout out ko nila. Og shoutout po di ko sa akong mama ug papa og shoutout po ko sa tanang kauban ni papa sa Global sa Sangi Toledo. Si Og shoutout po ni Uncle Ido ug Uncle Primo. salamat sa pagsuporta guys. Salamat. Bye.